Hi guys. Gihatdan biglang ka guys ti ah. Dadaan day mi dari. Dadaan mi nilang idiboy. Ya. Orang kadyo ka. Butan. Tagaan biglang ka. Hiwaan guys kay mga lusuk-lusukin. Ujug-ujug na katong kamera. Ujug-ujug mo. Sajaw ang paglamisa gapil. Kisa day. Wow! Wow. Ami! Kaan ka na ni? Ami! Katenga gamang guys, dadaan mi dari katenga. Mama na! Mama! Na guys, buak na. Hehe. Siapa? Sasakay sa tangko nun. Hagbang agliso bi. Tiguman agliso kaya tanong deng agen. Amo pang tigumon agliso guys kaya mong deng agen. Mama! Sakara ang panglasek-lesekan kaya mong isad sa kuan, garis tupperware. Mong isad sa ret kaya rang bugnaw. Yan ba? Okay. Ano guys, nalami Wow! uton. Kilaw bi. Nih. Miss ba? Gamantoy. Dami. Chu. Mama, ha? Uy, tamis oy. Sabangan, tamis kuno kaadso. Tamis kaadso be? Chu. Dai ko. Wica. Dai ko, ma. Ato sa kaya sang kuanan. Sang kuan subok di tangtang ang kuan. Kuan sa subok guys, pero tangtang og dali. Waan dari si babaw. Na. Oh, na. Wow. Hinaan kay aroma tangtang ng isang tagok. Da lusaken na kay mukhaan ako ng kuliya. Duha ka laki. Aba, tamis na, ma. Tilawan sa naman guys. Tamis. Salamat ka sa hatag. Ede boy. Boy. Nah, kisa may hatag guys eh. Boy. Kuya Idi boy. Boy. Na guys. Isa. Isa to. Dai ko, ma. So sila sa gawas guys kay nagsabot sila og manginhas kuno sila ron. Uban ang tamin sa ladyo man may sakda ng tarong. Ngidengag pa sila ng bawon. Video ra ko unsay nagabot nila. Nahilay daghang kuha. Guys, lisek-lesekan na guys kay mga isod sa rir. Mabugnaw ba? Mabugnawan karon lami pud kanon. Dai no. Kabaw. Oh, hindi ko makilos. Umiin siya guys na. Ang katamis. Hilo pa dyan kaadyo. Guys, tang. Ay, ano baan? Meron, oy. Maglagpot man, oy. Boy. Tigo mo na magliso. Kaya mo kung adang agun. Nami maningid ang liso adang agun, guys. Ang binagpugad. Nabang murag kuan kanang ay Duma. Lah, Dengag makamo kuan saging pa. kang nangka. Kuma naman may kaagluto. Dai ko, ma. Ha? Ito. Kamay no saging pa. Man. Butang eh. Laybawon guys. Pumato mo. Manis ha. Pangapon mo bat. Dato. Luto eh delikado. Iliya. Kung sa magbang ka. Lingkod lang lingkod. Ako deh, ako. Hindi magbang ka. Lingkod. Ihitan may hang asistan. Nag-ujug gamisa. Piti-piti ay. Mama. Ay. Mama. Iya. Ang piti-piti ay ano? Lisok-lisokon pa kay may sud sa kuan. Ang bugnaw ba? Lami yan. Lami ka na. Sama na yung kaan. Ang karera. Wala dyan na. Paspilan. Kib-kib naman ka na ng liso. Kib-kib naman ka na ng liso. Okay.
Oh. Kang kuluto guys, hindi man tabang ang atas ah. Hi mga fans, tanawa ag siksi si Inday. Wow, kaliwat man siya mag-insik ng bataan eh. Insik ka na di. Ha? Eh, May mo ka idiboy. Tikang. Intik. Pati itong balibaran. Pang ligo-ligo ta. Ligo-ligo na dahil mo. Di dahil mo manginas. Kaya ligo-ligo na mo. Pasti nga duda ko ninjo yung lakaw ba? At least ba? Wala dahil mo pamuspusan na ko. Ligo mo da. At least kumagana. Okay. Di mo nila pa ubanan. Duda ko danin. Ano yung mga kabuang? Di bitaw. Wait, mga laki mi kay puro may laki. Huwag mo masigod kayo. Isang ka ng injog puro mo. Di bitaw ato bitaw may pang-bitaw kay pang-bitaw. Manginas ko na sila. Bantay bitaway kinasanda. Wapo ko dari dito gawin. Mautag ang puro. Nati mo? Ang gwapo lagi ko dari gaw. May gaw. Ngit man. Ngit mo tato dito. Ito landag mo kang nagtimos. Gwapo maday ko totoo kana madyo pa di ko magubog-ubog no kay gwapo maday ko gamay. Hindi makainom. Kapo-kapo. O makainom. Arang kapo ka. Kano ka gab nato? Ha? Aray. Gwapo ko na kadyo siya guys. Hindi Ano makainom. ba to? Yuki ko. So naglilis ka ba? Martes na. Sama na. Hmm? Masaman mo. Diyan sabi tayo kay na may tojo bitaw kay. Sige, bye. Hoy. Bye, mga nagtimos. Nanti ko muna katang dang agon. Kaya mga pa itang i... Intan siya? Mukha nang lasat ka. Sige na may kain. Grabing iga nga dari guys. Kita ko mahuman. Karin na lamang duha mo yung nga. Kung anong nun. Nasakun. Nasakun ni siya guys. Dun sa pagnawon. Yan naman pos mga tambaw ag mga nilisok. Grabing iga nga dari. Oh, inita uy. May hangin. Mapit kilid. Nagmay. Amis guys. Mana guys, gamay na laman ka adyo. Ay, kabadyo ka. Oh, ano ba nang ikid mangkraho? Whoop, sakpan. Sama na. Oh, kuha din jacket. Okay guys, sumana guys. Mana na panglusag ang mga kuan. Unod. Grabe iga nga dari sa kusina. Kadyo katep. Ang iga nga. So, pabugnawa naman siya guys. Kaya araw, lamig na sa kanon. So, human na. Wala guys. Finish. Kuya! Kuya, isod sa rin na tuya. Ang ipasod ni Gail latos ko. Ang karong mabugnaw rin. Mana pang itigo mo ang liso kaya ang mga panidang agong. Kami man sa akan kaunon guys. Yan nagdangag butangan og gamay asin. Pero nandiay lasa ba. Di siya tabang. Lang no, langga no. Kim. Kim. Kamusta man ang imong trabaho? Kamusta imong trabaho? Di na makaanday. Ito pang ipabugnaw day. Isi, ikid na. Guys. Oh, see? Tama na, be. Mag-ikib-kib, be. Kuya Gael. Yeah.
Dadasan ang karton Darby kasi lang daling mga sagbot. Ay, ba't kami? Labag. Labag atos ko. Surahan. Hinay day. May labag ang sagbot guys. Kay nahuman naman mi. Hinay, be. Mahagbong ka, be. Ujud dek. Ujud pag atang cellphone. Sajaw pag atang lamisa. Muntag sira na yung lamisa guys. Kagtiil. Kana, hinay ha. Ano, panikang ka na daling liso. Sangka. Wala mo mani. Ughad ba? Ughad siya. Okay, so tapos na guys. Man na. Oh, daghan man pud siya. Okay. Pinigdang agon. Basan sa. Oh! Oh, sige, bye. Bye. Ingat. Hello mga guys, imbis inta magtrabaho mi. Pagtrabaho na mo tanawa, nanguli mi kay gumikan kay. Wa kasi nabot sa presyo tanaw kag sidan. Sardinas putol. Isdang way beut man day na. Dagi okay man. Bro gerak tanawa og di budget mo maluoy. Tawag mo na og naluoy mo na. Kinsa may Pwede man gali atake ko jog asawa. Karong atake ko ni jog asawa kay arong kuan ko. palaluoy. Kinsa may mo ipakaon mo asawa ka sardinas. Ha? Ay mo ipakaon sardinas. Sardinas. Naman tangi. Lapo. Sabay tungod mo gipos kini kaon na. Ha? Bet. O na-comment bitaw na og si lalo na ang pinakapinangga na si Ibi. Bibi. Ilik ano? Singan. Ay Yamas. Sa kan dai Ibi. Taga sama. At saka lalo po si Inday Mayen. No kalan. Grabe labaw pa silang pobre kay wa di kalan. Ag ako okay ra man na. Kanaray mo sud ani di boy. Madura pegang-pegang pos mong kuan. Eh labay sa naggiring man ko kapon. Madyo na sa ana. Kasa asin. Nga pa na sa sin. Kamating mo mauhubog daring wa madyo kainom ning baroy. Ngay amo na itapa mo nung pitahat na gamay Ha. mo. Na. Abita burag maot pa siya kayo. Yo burag maot pa siya kayo na yo tanaw to yo. Oh ya. Gwapo no Oh, kita kayo kay ko. Gwapo, Yo oy. kay ko sa sawan ha. Gwapo. Ang nagkagwapo nimo ag eyeglass man. Wa dyan na. Ano bitong pensa ka bay kanang mga hitabo sa sunod mga adlaw ano kaya mangyari wala nang trabaho pagkatapos ganyan may bali pa smell. Paano kaya to? Agang baw di awa pa dyan urot. Sobrang nakaguol. Sidik ka pa. Aninas. Sagsudan. Di bitaw. Grabe lo. Grabe ni sabot na mag... Bungkulo man dyan ang naong di ay dari. Katong lemon gupit na. Katoy mo inaw sa una di boy mushroom. Katong kuan ba sinabuya sa imong gupit. Pero, ngari mo des, untaga, arka baka, sa purok size, kita mo o pinak-aktor, si Eddie Boy. Ngari ako ninyo, karong, ano, na itom na, ngari ako ninyo, di kita mo aktor nga, gana. Mas gwapo-gwapo pa ko na natanaw ninyo dari, sa video, pero ato sa original. Hey, so, sama, ito kamaot. Luy, pero okay raman, basta wala tayong inapakan ng tao, lalo po sa inyo po. At saka lalo pa ngiti mo lang ito. Huwag ganyan man lang kasi ganyan talaga yung buhay. Hindi naman nakalain na ganito ako. Talaga ganyan na ako. Kasi baka itago ko yung ugali ko. Baka nakawin ng ibang tao. Lalo na wala kong ugali. O kemudian nga way mga bana. Kung kaya mo na nga na para hubog ko, lami ng buang para hubog. Dapat panahon mabago. So, sapa. Mabutan ako po. Games kayo. At sa kalalo si Inday Mayen, nukalaan sa Delmonte po sa Subangan. Day, huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. Di ba? Pwede, Day, comment, Day. Day, pwede tawag na Day kay
sus day. Pila ka tuig ang gid kang gihinangan na day pero nakaibaw man sa ko day di mo ko ni masugton. Grabe sakitan niya ang kasing-kasing. Kaibaw man sa ko day. Og anaan ka na ron lapok man pud. Pero pasali ko sa ang Ijaan, si Ijaan Agaw, asaw ni Gaulinoy si Gaunilia. Na. Day. Anak ko rin ni yo dulo di naman ko yo dulo kay mohigog man naman ko ni hindi man. naman sa Facebook aron mag-video call na naman mong O lagi, day. Wala Facebook, day. Day. Nakulan? Gisakitan bitaw ko, day. Kain ka, day. Og pwede magliabrihan ang kasi-kasi, day. Grabe diyang lami, ah. Pero na ugat-ugat pwede gamay, day. Diyan mabugto, patay ko. Day, no? Day, mayin. At saka lalo po na si Kuya. Imo Kuya basta. Wala magkakaibogon sa ang gibate nga dito kasi gawas. Grabing loo dyan na ha. Nagtutanaw. Kung matain day mayin. Di dyan kusugtunan na. Di dyan kusugtun. Pero okay naman na. Di pangarap naghintay kaya ako sa isang wala day. Pero okay naman day siguro da. Kasi si pamagas aja nih, pamagas okay naman kan kinutol. Day. Kasi ka pamagas. Day okay naman day. Mana na pud. Pero maingan sa kunin mo una. Live ni. Ibu na live boy. Ha? Ay. Video ni. Pangarag mana na? Kamatot. Ako na luo na. Di petaw day. Ikuan day. Og mo anak bako day. Og unsa? Og akang maasawa day. Kada minuto maligo dyan ko. Mura magtulok ka buwan wa na ko ligo.